Pinaagi sa tabang sa mga health workers nga mao'y mga bag-ong bayani sa kasamtangang henerasyon tungod sa ilaha na himong malampuson ang syudad sa pagkunhod sa kaso sa COVID-19. Usa ni kahinungdanong hitabo ngadto sa ahensya sa panlawas hilabi na sa General Santos City Health Office. Apan sa pagkakaron, taliwas sa pag-ubos sa kaso sa COVID-19, dagok karon ginakaatubang sa City Health Office ang ilang permanenteng buhatan. Gikan sa impormasyon nga gihatag sa labaw sa City Health Office, duha ang temporaryong opisina sa CHO, ang Dr. George P. Royeca ug ang Lagao Gym. Sa pakiginabi kay Dr. Rochelle Oco, iyang gibutyag nga kasamtangang gamantinir ang CHO sa Outpatient Department o OPD sa Dr. George P. Royeca Hospital, isip Administrative Office o Surveillance Unit, samtang ginaukupar nila ang Lagao Gym isip COVID Command Center o Local Vaccine Operation Center. Ang City Health Office natin is the administrative office of the City Health as well as the Epidemiology and Surveillance Unit is still located at the Dr. George P. Royeca compound. That building is actually the OPD, outpatient department of Dr. George P. Royeca. So that's a temporary structure, no? Yung kung saan kumukuha ng health card ng mga tao. But because of the pandemic, there was a need to establish a command center dahil I was designated as the IATF incident commander. Meaning, I had to be at the command center most of the time, no? And that's the reason why the COVID Command Center as well as the Local Vaccine Operation Center is temporarily located at Lagao Gym. Sigun pa ni Doktora Oco, parehong temporaryo ang nasampit nga opisina. Dugang pa niya nga aduna na'y plano nga ilang gihatag bahin sa problema sa pagpatindog og opisina. Sulod sa ilang plano, mao ang pagpatukod og 180 million pesos nga General Santos City Public Health Hub na kundiin ana-ana ang Health Emergency Response Operation Center, Public Health Laboratory, Central Supplies, Surveillance Unit ug ang mismong City Health Office. Nag-submit ako ng proposal for in the inclusion in our 2022 na EIP, no? Dapat magkaroon na talaga, no, for us to be to in fact there is a local health board resolution strongly requesting the City Development Council to support our appeal for prioritization of the construction of the General Santos City Public Health Hub. Nandun na lahat yon. And that was the last resolution of the City Development Council before nag-change ang administration. So that was our primary na move, no? Kasi nakita ng City Health Office na hindi pwede na temporary na nakikigamit lang kami sa outpatient department or sa outpatient na building ng Dr. George P. Royeca. Sa site development plan, igo na iplastar ang nasampit nga health hub likod lamang sa Dr. George P. Royeca. Nga adunay 3,000 square meters ang kalaparon. Sumala usab ni Dr. Oco nga aduna nay ideya ang mayora sa ipamugna nga health hub ug dakong kalipay usab nila ang pagsuporta sa mayor atol sa nasampit nga proyekto. Ni saad usab og dugang 50 million pesos ang mayora sa maong pagpatukod. When I talked to the mayor again, last natin naman, she assured me na nagbigay daw siya ng instruction kay Engineer Signar to increase sana to 50 million. Kasi ang 50 million, napakaliit niya naman. Sahig lang yan. So she is showing her support naman na through that. Dalawa yung nakikita natin. Now, where is this going to be located? In the site development plan, nandun po kami sa likod ng Dr. George P. Royeca Hospital. If I am not mistaken, according to our city engineer's office, nasa 3,000 square meters ang naka-allot sa ating health hub. Bisan pa anaagihapon ang risgo sa pandemya, kinahanglan usab nato lantawon ang mga individual luyo sa atong proteksyon nga natagamtaman. Mga health workers nga nahimong frontliners sa kapintulo na katuig. Wala na tay laing mahimo kundi suportahan ang mga kalihukan nga para usab sa ato. Ginalauman nga pinaagi sa kasamtangang administrasyon, ilaha nagyud matinguha ang health hub nga dugay ng pangandoy sa matag general.
J. Mark Canlas, Brigadanus.